Gipaubos sa firearm proficiency and safety familiarization ang kapulisan sa Talisay City Police matag buwan. Kini aron pagsiguro nga way mga sakop o operatiba nga mabutang sa peligro ang kinabuhi diha sa ilang mga operasyon. Kinailabi na nga sa miaging simana, usa ka giingong pusher o ginaliding drugas ang nakigpinusilay sa mga pulis sa Talisay City. Ang engkwentro nahitabo sa Purok Orange, Barangay Lawaan 3 sa Talisay City alas 2:45 sa kadlawon niadto ning Agosto 22. May nalang nga nabantayan kini sa operatiba ug nailog pa ang armas sa suspek. Nga mausab ang nakaigo sa nadakpan nga suspek. Dugang sa hepe sa Talisay City Police nga usa sa iyahang mando ang pagproteher sa kinabuhi sa ilang dakpunon ug labaw na sa kinabuhi sa mga sakop sa Talisay City Police. Palagi nating nire-remind ang ating mga tauhan, no, na to be vigilant, no, hindi magkokumpiyansa. At the same time, meron kaming monthly proficiency firing, no, para kung magkaganyan, magkabulagaan, eh, at least yung mga tao natin ay proficient sila.